Mga dol, mayong buntag. So bag-o lang gid na human ang unveiling sa atuang Rias Region 10 og siyempre simultaneous activity kini gikan sa National Headquarter na gipanguluhan sa atuang Chief PNP Police General Jose Melencio Nartates Jr. Ang programang PNP 6-point Ethical Policing Guide sa atong PNP nagpasabot kini mga higala nga kung pulis ka, buhaton lang nimo kung unsa ang tama, buhaton nimo unsa ang legal, buhaton nimo unsa ang patas ug makahatag kaayuhan sa katawhan. Pero mga higala, kini ang key points nga dapat nato bantayan. Dili man nato ma-perfect ang gusto sa katawhan. Kay ang nakita nato nga tama, legal ug sakto ug magkatabang sa uban, doon na po pipilaan ka mga membro sa komunidad nga dili nila gusto ang nakita despite nga legal o tama ang gibuhat sa usa ka pulis. So ang tubag nato niya na mga higala mao lamang ang pagsangat o kaso batok sa pulis kung nakita nimo mali. Pero kung nakita nimo nga sakto, dapat pud nimo suportahan. Then ang pagreklamo legal kung dunay basihan. Apan kung nagreklamo ka tungod lamang sa imuhang pagkasiloso, tungod lamang sa imuhang kanang dili gusto nga malabuan, manubag ka ni ana. Basta kay ang atong pulis nag-agad kini sa giya sa balaod as implementer of laws. Since ang atong nasod gi-roll out kini sa balaod, buti pa sabot ning lihok ang atong nasod pinaagi sa balaod. So ang pulis, law enforcer, mag-implement sa balaod og pulisiya. Kung ikaw mismo nakakita nga dili tama o wa nimo nasabti o dili ka satisfied sa action sa pulis, pwede kang makareklamo sa tama nga opisina. Nung ka nga imong hatagan og daot nga persepsyon ang gihimo sa pulis despite nga tama. So doon na tayo mga legal nga proseso. Dili basta-basta atong hukman. Kaya atong pulis kanunay gumonitor sa ato ang organisasyon kung tama ba ang gihimo sa atong pulis matag adlaw. Kana lang mga higala ang atong message with regard sa ato ang programang gipahigayon sa PNP national down to local mga higala kaning atong PNP 6-point Ethical Policing Guide nga gikan sa atong kahitasan sa organisasyon. Mao na siya mga igsoon. God bless. Ay kalimot pag-follow GPT Show.